wala na gid na sila kalibutan. Kinaan na sila sa kuan, nala sila sa laing kalibutan ba? So wala jud na sila kalibutan kung sa nahitabo. So unsa na nagkontira nagsiga, gisakyan sa Panuay. Gisakyan na siya sa Panuay. Muna akong pagtuan na kibaw kang ano ang makakita mo kala ingo mo kalag na, pero kibaw mo di mo nakalag sa tao. Sige, go. Biblia gibasihan. Sige. Kana magbungkuan. Kaya nang muing kanong kundi na rang kalag di kumutuan na. Nga naman. Unsa naman dayo day? Inihana man siya sa kuan. Ano ha? Sato. Anara. Nasa Ecclesiastes siya. For the living know that they will die, but the dead know nothing. Kay bao ang buhi nga mamatay siya pero ang namatay na way kalibutan ug unsay nahitabo. Isha, they have no more reward, for the memory of them is forgotten, also their love, their hatred, and their envy have now perished. So wala na tanan. Nevermore will they have a share in anything done under the sun. So wala na gid na sila kalibutan. Kinaan na nagkontira nagsiga, gisakyan sa Panuay. Gisakyan na siya sa Panuay. Muna akong pagtuan na kibaw kang ano ang makakita mo kala ingo mo kalag na, pero kibaw mo di mo nakalag sa tao. Panuay na. Demonyo ba na siya? Oh, demonyo na diri. Kibaw ka na di na siya matubang. Mag side view ra gid na siya. Kadi dili man siya. Kitang tao gihimo ta sama sa dagway sa Ginoo. Di man gid siya kasundo ka ng dagway sa Ginoo. Muna side view ra gid na siya taman. So Panuay na. Hindi ka tubang. Kibaw man gid ta. Kibaw man gid ang yawa nga di gid siya kakuan kakopya gid sa dagway sa Ginoo. Muna mag side view ra gid na siya. Di ka mao jud mama. Di ko bitaw na. Kani makamatgan na lang tag kinabuhi kun balik na si Lord kay mabuhi man ko ta. Di ba di ka kopya kay. Di gid siya kakopya na. Kunya ang kanang ingana bitaw nga kanang kuan, kana bitaw mga makita nimo sa damgo, dili na sila familiar spirit na sila. Pareha atong ako nasigog kay ako suod man gid ko sa akong lola katong namatay itong mamang koko. Sige jukog damgo niya, ni ana gid ko sa damgo ni. Mata na ko ba niya ako sa Ginoo, salamat kay nakakita ko niya maski sa damgo ako siyang nakakus. Kibaw ka gikuan sa Ginoo nako. Kibaw ka dili to siya ang imong gigakus, dito siya ang imong nakita. Ano ingon man kaana isya tanawa unsa iyang porma igsunod damgo nimo. Damgo na pugko ni ama, tanaw ko ba? Hala ka, lain naman gid niya porma. Iyang porma si ama siya, pero lain niyang linihukan. Agigaya ra. Ang si ama man gud maglingkod, kanang murag tarong kay siya ba nga proper mag-ana siya. Nung sa man to akong damgo na bilangkad naman to. Siya kumusta man ka niya? Di ba to kumusta si ama nako? May naman siya ang ayo-ayo ka, mag-amping ka niya. Di ba to kumusta? Niya nagbilangkad naman sa akong damgoin ko. Hala, di ka dito siya mao. Di akong gigakos-gakos ama mingaw kay kunin mo amang gigakos-gakos pag gid nako. So natingaman ko kay hikap nako sa iyang panit kay mura magnay kaliskis. Hait. O di man gid siguro ni mao. Kaliskis. Hait yan. Hait man iyang porma. Ighikap nako sa iyang panit kato siya kay ato man tuning kuko nga perting hamisa, nga perting putia. Hala ka ihikap nako sa iyang bukton kay mura magnaydaghang himbi sa isda unsa ba? Sirena. So, ito kong gigakos-gakos. Di ko kanaan naman ko. Ama niya. No, tinong gid hikap-hikap pas bukto na. Ang gid mauoy niya. Yung tinanawan ni mo, ang tinanawan ni ama kay murag pure man nga pinangga ka. Katong iyang tinanawan ni mo murag sipat ba? Murag lain gyud siya tinanawan ba? Palit-aran to. Lain. Yan nagdamgo na sa dusunod. Liman ka nga ang akong mga luha sa pisyo iyang gitigom tanan. Liman ka gilabay na nako to nya iyang gipunit.
Siya, ayaw na labay anak kay ato pa na magamit ana ba? Halakan ako man jud nahinumduman si ama di man jud ingon ana og datagag nang ahugaw na siya samot nagigag basulan imong puniton. Di gyud pwede para niya. Nya katos akong damgo iya man gipunit ang dikas basulan. Ko thank you day ni maudi ay. Baliktad gid kay siya mo nagkatong akong amiga na sa ministry gihnan ko nila kanang mga damgo nimo magbantay jud ka. Dito na tinuod nga kana magdamgo ka na dito na sila ipakita gina sa Ginoo nimo nga kinsa gina ang imong kagatubang kinsa gina siya kay ikaw kay ilamang gyud ka sa katong namatay unsa iyang linihukan unsa iyang panit unsa iyang kuan mahinumduman man nimo nga lahi pa gyud kay siya sa imong nailhan nga katong namatay tinuod gyud pati yung lahi liman ka magbilangkad na liman ka mangumusta na ang panit kay gakaliskis na ang itong basurang punit na liman nga ko bitaw no nya ana sukad atong ingon gyud ko nga di gyud dito siya nakakuan jud di gyud dito siya sukad ato nang jud ko giramgo niya kay kibaw ingon na kung kauban siya kibaw ka kana siya gusto man gud to ang kaaway gud nga murag ang emotion nimo ba murag dagko niya kanunay ba nga di ka ka-focus ba nga namatay na to siya mukuha na ka move on na kay gamura man kog dagkoon gud ato kay dog man gud niya ato kasi ko hunahuna niya masi ko hunahuna sisad kog damgo niya dito mao putong iyang ko sa mga kauban nga magampo ka nga maka-move on na ka ay nakasige og kuan og ingon na kay di naman jud na mabalik kanya na ba niya kadugayan ato ang to sukad atong ning kugdi gid dito mo akong gidamgo mo to na jud ko gidamgo ni sukad ikibaw man kung di man dito mao gigamit ra man dito sa yawa day para malingla ko nahuna kag lipay kay kanya ganahan po kag ang yawa dito gigakos-gakos luod-luod ngilim kag gikaliskis na sa buhanga to sa damgo ko to nya paraan ang kuan kaya atong maadto ka nang katusang usa ka kuan nga kato si King Saul nakakita ko no siya sa talag ni Samuel sa Biblia na niduol man siya atong kanang mananagan ba niduol siya sa mananagan unya ni ana man to ang kuan nga nagibawan man to sa mananagan nga dili dito siya kato si King Saul ato nagpakaron ingnon siya ba nga di na siya ang hari nagpa ordinary na siya nga tao ba or nailhan man siya sa mananagan nga ang hari dito niduol niya ingon siya nakita ko no siya ni Samuel ingana pero ang gingon sa Biblia dili man dito si Samuel kuan dito familiar spirit to siya kanang familiar spirit mga spirito na sila nga magsundog sila sa naong sa tao sayawa na siya muna katong familiar spirit kay baw na siya sa kanang mga tawhana nga imong kuan kay bantay man na nimo kita man na sila kun sa imong kuan muna siya nga kita gay kagingon anak sud gyud kasi imong utok di ginamaw eh wala naman to sila mabalik pa day na di naman di mo niyo kita ko yang di kita tinuod nga sila na muna magsayod gyud na sila kay di na sila maka sundog sa sama sa tagpoy sa Ginoo di na sa kasundog ana tumuingon nga ingana ay mo katuo ana kay bakak na muna siya wala na akong punto di ang ako manggod nga tao moingon sila ang katong dito dapitan ay milagro kato ditong dapitan ay milagro unya akong gituuhan ang Biblia man akong gibasihan ug moingon ang Ginoo kana siya ra gituuhan siya ra gyud di ka mo tuong nga milagro dito unsa may gingon sa Ginoo nako dihang dapita ug mao na siya di man ko moingon nga halay ni milagro to tuo na to tinuod ba nagdi so ang imong pagtuo sa Ginoo nagduha-duha day ka mas nituo ka sa gingon sa tao nga milagro to kung gingon sa Ginoo nga mao ni siya direkta di na pwede magtuyok-tuyok pa ka anang totoo ngano mo agliko-liko pa man kag nagsakto nga gianan born again o gina akong giingon direkta sa magpagino-ginoo ba ha unsa to si Lord pag angel may kwan sa Ginoo si Lord lahi ng angel ang anghel hinimo ra na sa Ginoo pero di gyud na mahimong Ginoo ang anghel di jud kay niingon siya di ba sakop ra na sa Ginoo og naay laing tawo mohatag nimo og lain nga gospel let him be accursed tungluho na siya kay ang gitudlo niya nimo dili mao ang pulong nga gingon sa Ginoo
Kanang tawhana nga niingon itudlo ni maglain nga sana siya kanang gospel ba? Lain nga giingon sa Ginoo nga di na mao ay jud to ana. Mao bitaw niingon ko, ug unsay giingon sa Biblia maura gid na siya. Pwede din nimo i-mix ang giingon sa Yawa ug sa Ginoo. Lingla na. Si Buddha. Kana si Buddha nga na niya Siddhartha Gautama. Prinsipe na sila, prinsipe. Prinsipe na siya. Anja. Unya ang iyang kinabuhi mas iyang gikuan sa mutabang og tao ba? Oo. Mao na nahimo siyang Ginoo nila. Murag idolo na. Idolo na sa mga nila, tao. Himo nila Ginoo. Parihagod na yung mga kalungsod, mga ingana-ingana. Kay buotan man siya, himo siyang santos. Nya human na naghimo ading revolto, giluhod-luhuran dayon mao na. Parihar po ng Buddha. Ang giingnan ni mag ada pito. Ay ni anda. Kuan matinaw. Na matin. Masa tuta man nagkutrak ko magi ko duwa ko ganas ang lola. Pikas mazupa. Asa ada pito ba? Ari siya dura man noon. Katong gianian. Tapos pikas minterior. Katong nay yatod lagi. Duhaman ka minterior dito, na minterior ko sa mga lola. Ito imong ugangan bang baji. Guys, namin tulit nga kalsada oh. Oh, saka kita kalsada nga tulit, Trinidad to pa yan oh. Tira. Liko-liko ni. Muli tulit nga dalan nga pagkasubayo. Emilio. Wala na po din. Buwan na. Sugod na ni ba? The pressure pa na mo bagyo na siya. Bagyo na na. Yung muris ko kaglar ka mo yatot ka nga na ibagzo na. Sus di pa manggod mo abot ang bagyo. Malayo pa lagi. Ang maigo ano sa bagyo is kuan? Aring Mindanao. Cebu eh. Gikan summer dito sa Cebu dito. Guys, ang tulit nga dalan nga among ipagasubay. Trinidad Municipal College at Manday ni welcome. Bye. Napikas. Tuara, thank you. Welcome bye. Na dito. Tuara. Uyaw man lang aras ko niya. Pantubay na. Kasi talagas na. Mangin barang. Ranging na. Tuara tayo ko. Ate, kalakas na tuara. Di ko kakuan niya mo anang. Dito gikan. Og dito nagikan, di makitaan. Agang tanan kaning building, green. Gani. Mori mong kita mailan. Aray, welcome to District Ubay. Oo, no. Kana yay. So, marami guys, ang uwan. Marami sa Ubay. Hello, hello guys. Ada nak di na tahu na oh. Di na kay video rata. Tara guys, Hindi na mumulingi. Hello, good morning di na ako guys. natakay. Panindot sa view guys. Overlook. Isa sa kun mo na Jerry dani kita sa to koy lawan ta dani magli. Ganang tindog. Sisa nagsayaw Gas liko dani. Grabe ha. Bakwan na ba pang day na. Sa ubos. Bang landslide mo na ato. Landslide din na. Dani? Ini landslide mo na yan lagi. Bisi mentor na kilit. Kuyawa dani. Panto kini Eh mga. tanan dia wa. Panto kini ali. Ay, gana na. Ah.